Hello mga kapabok. Hello mga kapabok. So for today's video, mausik ko sa buhaton, oy. Actually, pabaga naman siya kung naungan ni... Pero okay, so for entertainment purpose only, so for today's video, magpakailanman challenge ta karong adlawas. Karon mangita ta og mga tao nga nagitipok, nga mapansin na atong kagwapa. Okay, so usap ito gihuwad, go na! Loko. No! God, please, no! No! Ato sa kinapasak dyan na magpaligis ko. Mo take rest gadyo ko ani aron ko ana do sa day. Labay ra ko ron. Paligsan jud ko ni mo sakyanan. Daya bisig sumbagan ko dito. Sumbag mo tayo. One, two, three, go. Awayan. Mga kulira. Sige sig video oy. May gadi ka po si Iko oy. Ano gadyo kang pakauwaw dito sa kuan. Dito sa Tigbaw, sa Tikon, sa Hubas, ning abot mig magkasag. Oh my god, napakaawaw gadyo kasi ang kaugalingon. Hinaton ta ka mapasaylo pa ko ninyo tanan. Kita tapuhon. This is Tingog sa Pabulan. Alak. You didn't have to cut